si Mananghilin eh. Maadong buntag, maadong adlaw sa tibok kalibutan. Ako na po ni og salamat Ginoo sa oras nga karong panahon na naglirat pag ahang mata isang daghang aging adlaw, daghang mga sakit nga na tagamtaman, pero okay ra, nakasurvive ra baysang apo. Okay ra, naghuwat ako sa dahang bukton og akuhaan og siminto, isang kamot, isang samad, isang agtang, nagkuhan na, nag-uwat na. Pero tuahang kitod sa ilaha, pero karong Merkulis, yung chatman nga pakuha kong siya, ano pa itong kuhaan. Yung karon, Sabado, kuha ko mga karinderya. Gilay ko mga ito, kaya ako rasa, anong kaaban ng langyaw, o mista o guluay. Ako ilang lingaw na rin, malamang ko pang laba. Size na, respecto mo ko ng laba, maghilo ko na ito, o ganang nahi. Hangtam nagpila ka puno nga taong, kay si Ali ning ingon sa Ali nga, alit nga mamang alya, nalingon nga malang, di ba ko na ko magtanom, nadagan sang sidling nga taong, o sabod na, nagka na, malang, wala mo ko hinluan, maghinlo sa ako. Shout out di ko diya sa Rosemary, katungang gisint ni mong picture, kaila ba kala to? Si Kuanto, Inday Hubak, kaya nga rin man to daris bayan sila, kay idahang anak, amo sa among masamong, sa amo ni Limbo. Kaya bo, isura may pagkanto nga isag, kaila na dyan mo. Asang inangalugay ko ilas, Rosemary, sa dito pa Salvador. Naahang gisint ni mong picture, tanawa na. Kaya ba ka? Dada ko nakahinom ng mga barkada dahil sila ili, katong mamang iil. Tato pang laki nga among Limbo, kaedad po tong iil di ay. Si iil, nakahinom ng tong laki nga estudyante dito siya og tagblaran. Parang muli tanan, sa Cortez, nila Arceli. Kaya magkuanta ko, maglampas ako lang ito hangtamnan og sidaan. Kaya kanang tao mo sidaan naman na ilang mga ganin niya mamunga na ako sa mo magtanong sa pug ko. Ikilid na rin ang hangkuan, ikilid sa ahong karlanan, kana mo karlan gamay na anda siguro og halim lilimuan na alay ko kuha ng ubi datos makilid. Katong tilam sa una, si tarap upaw nga nakabubo kong hiza, ila ko nang ibubuan. Ang nang nabunga, pero hanang kuhaan nun za, hinlo anog na pa ba nag, o na, unod na ramlas ilawam ng ubi. Na, lampas ako karon, o ang tamnan da magguwad. Ang hinluan una, lampasan, da human, guwaro na, da magputok ko, o tamnan sa taong, dada po tinandungan na nila isang kamatis sa bodi hapon ngadyo ko kaya tisok-tisok po halog itong ginagmay taong kaya sa ali nagpumbati na sa ali isang garden kura kindo na dari skilid mo naghang karlanan dari skilid isang buwakan saba sirong buwad tatos kang aysa tumito sa boyasan kang aysa Lutos kaalit agang batungan ubusang ngayayan mulig sa ko ng kapangayahay nakalit ito ga bukob na guna awara mo to hapat na may humay nilang bisinti paispis nga gamay ginam kong alig hapon nga pataman ko nung taong waning ang hinduan karon kaysa alit to kita mo to itang garden grabe ng gwapahan nga daon taon sa binukbuk kay to sa bus alas 5 pa na sa garden kita sa garden nga ang taong na nagkuna dan ada isang sidling gagmay sa bod sa kong giingnan mo nang maghilo po hadani kay nahikag ko ang batong namuwak na o batong nga di ko mahikag di ko makapangawat lang ang batong mamunga na ang kawato na di mamunga na kaning bugas taong mo nang magtanong ko gaharon di ko mangawat
Tuale, morning le. Sa grabe sa Zuha. 5 pa lagi. Kaya ito apalin sa Manila. Ito apalin sa Sigda. Higda-higda. Apalin sa TikTok na. Hindi kay Danis Bukid o may signal. Dato, naguna to Ukub-ukub. Guwapag isang garden na. Isang ubos na isang batong. Sa sunod le. Nasi pipino. Awan na isang pipino. Kawatan na isang pipino mumunga na. Sari-sari isa na pisili. Namlagi sili li. Na? Sili. Ada sili. Sili mana buhi. Mana buhi dan sili urang kuno. Na mo ni jang lingaw. Dali makatin lanak ng garden, namunga lagi jang kuan, batong. Hinas ali mamalit batong og kuan. Lutoon na tos karinderya og muduti ko. Og agi jang paliza guapa jang paliza. Liwat ni ja. Halali. Mamungal ni imong kuan li. Grabing lamig ang kuan karon na ko nakasusidan ni jasukad kay ingaron to ako sa karinderya. Hindi ko na gabi mo lang di ko kibog na ilang garden nga ni kadaghan Kuratan ko sa garden di ay na. Burawalis garden katay sa una. Isprehan na nila. Hala namuwak na. Kadag baka nang isang kwas bunga. Kita mo namuwak na. Grabe. Halin lang pala mong gunahan diha. Taong. Tanang pa makong taong. Dari sa bus. Tanang pa taong init na. Sige agwan na sa kaos. Kani mo ni kuan. Mo ni upo. Ni mo ni. Kana. Pipino dito na. Hala pipino da ini. Mau bito nakulat ko. Kay iniglakaw na sa bahay. Las ngit-ngit pa. Okay bog na rin ang pinahubog na ng garden ni Jang Guapa na paliza. Umamunga ning paliza, sumahal magpaliza, kilo tag 80. Ug alis kali madala ni 70 kay dinas bay. Jag taong kay 50 pod. Ang batong kay tag 80 pang kilo. Adha na sapis ali. Ha? Libre na pangisda. Libre na ko pangisda kamang isang garden. Kaya mo ko ng garden, kini sa una gardening tatay, ag sila na sado pa mag sinakuna, tago na kasako, deliver na sudaan. Tapos na ito namubupog sa dos isang kuan. Hani nga abono na kanay? Abono na na? Ang abono sa naili. Sinunay din na kay bawo. Ang abono sa taong rin mo na ka, maghilo sa pagkaho kay sanay? Kubasok. Hayo kang kubasa ni ja? Iga na. Magmanggin sa kupan-uban. Kaya sa pa manumubo. Hindi ka na masuroy. Ito di pa pututong na itong ipil-ipil to Ako na lang pututong sa. Nalamdag-lamdag na. Sugod na po ko gaho Kay toy kang nanay. Hindi ko mangawat sa ila kay wak maikag sa ko ihang tanong mangawat na ko dali kabuntag. Taong leho dali kay batong ni pumukag. Ha? Magtanong mo kog taong leho di ko mangawat kay di ko mukag batong. Di ko mukag kadug palija. Taong kay dali suba. Magtanong sa pagkuha di ko mangawat ko rugis ali. Ay daghan di Ano ko daghan lay uno. Patamnan ni ko ni sa kay isang mangawat ko rabas ang ubos ang bayag isang garden. Preso ko nung kulit mga awat. Magtaram sa maghinlo sa ko na. Sali? Gawa na. Preso di ko mga awat sa garden. Ako di pasang ilan. Di ko mga awat. Ako pasang ilan ko may daw. Namungag kuan. Kubasa. Aw kapadas. Sang abuhan. Hinlo sa ko dahil kang tamnan o taong. Dani ko rin unda. Ali o. Tanong ko nung kaya ko mga wat ila. Pwede man mapuanga. Magbuna rin sa kalugar din. Nalagba nga ali kay. Pataman ko niya kay naghadang sa mga watong taong. Hindi na mo rin mga 5 kapuno. O anong ba?
Ano kasi mana limang taong le? Wala di ba ron? Sino namatay? Sino namatay, Nay? Mahal yung magwad ko. Yung waran daan eh. Ngapod. Ito pa yung bandahan dito pa maguna. Terus ang anja. Yan na, riwati day. Ang guwaran dali ka lang tumnan sa kuan. Sa akong hapon magtanom dali nay. Hindi ah, lubugan yung hagat itong bukan. Isang kalanan. A few moments later. Nung balik sa kasuman? Ug ba magsuman ka ug mangiko. Oh, mo niya ang kuan gwapang tindira. Kananingan man. Ang mga suki nga nas unlayan mo itaghatod ni. Uyang 30 ba das Lunes sa katong tinabang. Dinabang ko no budbud. May itong tinabang. Oh, lunis pohon. Lunis pohon pa man. Kung alam sa kulin kay. Ag kaning usid ana mawali ko dari. Pag-ihag manok diha. May mga sigbi ng sunod do ka buhok. Pagadubuhan na. Ilan ni nagdeserawas, malapos sa tema jura pud kinakaigda ko dari. Ikaw puling ani ni puli ang gisa bugdo nang tatay kay ang maglalis na ni madenggan nga ang si tatay magpatabil-tabil naroy kung nani magtanaw nga magkapulikis na ni gasahil katagtabil. Morning kani karon di na sini lami na ko dyan. di na sini magtabil ug mag-uwan ug mag-init di na kay ang ipaazon karon na magupo ko nakabantay kay karon na po ko nakatambay sa bahay kay bawa bitaw mo Dari nakahigda ko si na. Ali mo naka first time nakaunag higdas unang gibalhin Kapoy ko guwad abot na. nakaungaritay butang lali magaganya kita man siguro sang guna lasing ko pa Lasing ko pa. mao din Balik na makapalit na pud ni kutsis alis sunod pasak din makapo ko kutsi. Formata. kaya mo nagbaritis ng mga kaabang ng kapatid ng kutsi ang mga silingan basi makapalit ni sa alig kutsi di kasakay po rin eh Kutsi ba po mo tay bay kutsi na ba? balagway ba basta ni kutsi bitaw istorya ba lamang kawas kalaay panglaay may kay gikan kaguna Nakakaon 3 times a day paits na. Saan nang dagang tayo gipulihan na ka nagplasta na sa ali di na di sa tayo mo reklamo huwag mo gusto tayo mo gawas anas na niso di makabati huwag mag-uwag ko di na ni mawanan huwag mag-init po na pabahintan kaya kapalis masalip din man isang pajag Ani ka matugi ng gabi nang? dana abri naman nagputahan daw ka matug Darat matug. putas hang pajag lagi na kaysa tong followers ng ligingan nga naniguang na ko nung vlog-vlog wa ko nung ko'y bayag ipakita naragang bayin taon gamay na namay nagreklamo sa vlog nga mingon nga manangilin tiguang na sila sige vlog-vlog wa ko kita hagi mong bay karon puno ka na di ara ang pajag Buwang ka ba? di ka na mo giningi ka sang bay wa ko nung ko'y bay kaya na ako nung ko'y ipon na nanay mo kang pajag tapad nila nanay bawa tong tigtanaw sang vlog ganing kalit ra mag uy nasa tayo na magtambay nas alin ng puli na ang ibalhin nagduzanan bitaw nabi to ningon na halinga ikaw man ang hilin tiguang na lamang ka o kung kitaghagi mong bahay Dara, bay ni manangilin. siguro na sidang bazihaw kinsa man nang wakwaka wa sa magtaraw sang
Vlog. Sagaran bitaw mong vlog. Mga unsud sa bay si. Programi mga migsaging sud sa bay. Hamtong bay. Buing mag-inan mo lamang ko. Tiguan ako ko vlog-vlog. Wa ko kitaghang bay. Doon na niyang kayang pazag mo rin to ni naabot. Kalos Ginoo diara katong bading ng gitaghang hang pazag. Pakin kan sang pazag. Napa koy tindang asin gamay. Asin og gitlog og Apa na tindang ginamos si Manang? ginamos og kuan inang tulingan. O diara katong nangitagharag hang pazag. Na ako'y suka. Gusto ka magkilaw na ako'y sibuyas ug kamatis. Gusto mo na dapil ka kilaw. Ali pa kali, gusto ko nang apilag kilaw, nakakipoy ka panakot. Na ay, kape, ginakmay, kanang galamitan kong mabuntag, og na makinanglas kusina, mura na yung tinatindahin taon. Ug wag sila yung malingi, mangita ginamos, napukoy ginamos. Nang bay kami no sa pud mo. Nabito ninyo na ho, kaduhal jud ko diyang balik-balikan. Asam des man nang to, ganas. Adas injo ko no kumatug. Tiaw, ako nuno pa koy bay. Ito kaya ka mo ng puli. Ang duha sa Kapaliksi. di para ni sang duha. Hindi kayo mabugto man ni ma. Ako, mabugto ko no. Hindi ako ka mag-ina diya. Ginaw ko. Karon na pag may kabaling-baling disbayag na ako, dapat isa ka bata. Ligra, kulot. Di, piot naman lik. O pagaling ka rin Ang sarasa kanyo. Mo video ta. Nagsilpi ko sila. Isuon mo di. Kisa day. Mama ni mo di. Ay mo Suon naman. ta. Isuon mo di. Igsuon. Suon. Suon. Isuon sige mo ng mama. Kisa isuon na mas mamali. Sa. Yarag mga kuan. Dapat sa kabata. Walang lingaw. Aray ko. Aliana. Dira ni budi day. Hani ni. Sini. Aray! Sa to. Sa to. Saan to? Sa to ba? Ano sa ka mo selfie ka? Malapyo ma. Higda sa dina. Kani ko ano tay. Puti ba sa likod? Bitaw dia. Malapyo ma. Hoy, di puto ba na? Malapyo ma. Dara.